Bisan pa man daghan og giatubang nga problema si Gobernador Gwen Garcia, apan wala gyud niya kalimti ang padayon nga giantos nga brownout sa mga mulupyo sa isla sa Camotes. Nagkagrabi og nagkataas nga brownout maoy gireklamo na usab karon sa mga mulupyo didto. Og tungod ni ini, nitingog na gyud ang upat ka mayor pinaagi sa paghimo og usa ka Resolution number 2 Series of 2020 batok sa Camotes Electric Cooperative Conselco. Niabot sa atensyon sa gobernador ang maong resolusyon nga gilugwayan nila ni Mayor Greman Solante sa Tudela, Edgar Rama sa Puro, Alfredo Arquiliano sa San Francisco ug Manuel Santiago sa Pilar. Ang maong resolusyon nagkanayon nga nawagtangan sila og pagsalig sa management sa Selco ug mihangyo usab ang upat ka mayor sa National Electric Administration kon NEA nga si Edgardo Masungsong pinaagi sa Board of Directors sa Selco nga alisdan ang tagduma sa maong kooperatiba. Nasagmuyo ang gobernador kini tungod kay napakyas ang Selco pag-upgrade sa distribution line sa maong isla. Kahinumduman nga misaad ang kadagkuan sa Selco nga i-upgrade ang ilang distribution line sa kuryente nga gikan sa single phase ngadto sa three phase aron nga dili na makasinati og brownout ang maong isla apan gipakyas kini sa Selco sanglit padayon og mas ni grabe na hinuon ang brownout didto sa Camotes. The problem is not the supply. The problem is in the distribution. Kay kaning Selco through all these years wa pa gihapon maka-upgrade. Nga dapat i-three-phase na nila ang ilang linya, single phase pa in most cases. Mao na nga ang supply, ang generation three-phase pag abot nga to sa ilang single phase mo trip. Dugang niya nga dako og tulubagon ang maong kooperatiba sa gobernador ug sa mga katawhan sa isla sa Camotes tungod sa bati nga serbisyo nga gihatag didto sa mga konsumidor sa maong isla. Remember Selco, you gave commitments to me nga within a certain period ma-three-phase na ninyo ang mga linya. You have not delivered. And in fact, ang sitwasyon sa Camotes misamot ka grabe. So expect some accountability from me. Kay doon na mo'y gisaad na ko, wa ninyo tumana. Usa ka mulupyo sa maong isla nga si Lassie Rodriguez nagkanayon nga dili lang ang COVID ang ilang gikahadlukan apan ang pagkaguba sa ilang negosyo, appliances ug gani na apektuhan usab ang ilang panglawas tungod kay mag-brownout atol sa ilang pagkatog matag gabii. Ang kalisod nga amo na agian diri nga brownout sa isla sa Camotes kay kanang magabii nga dili ilalim kay magsigi man siya brownout. Isip usa ka inahan nga magsigi lalag pamaypay sa imong anak kada gabi nga duha ka adlaw ila nang gibuhat nga mo nga nag-brownout sila sige sila brownout pasigaon lang nilag 2 hours. Unsa pa may mahimo namo nga ang ako gani niabot sa panahon nga nag-migraine na lang ko kay wala ko'y tulog og duha ka adlaw. Ang akong pagtan-aw sa akong palibot nagtuya-tuya nako. Nang hinaot siya nga tarungon sa Selco ang ilang serbisyo tungod kay nagbayad siya sa saktong oras ug saktong amount. Inyo ipasabot na mo kutob sa pinakaubos nga pagpasabot. Para kami sa dili kami magyaw-yaw. Kung wala kami mga konsumidor, wala mo dinha karon, wala mo'y trabaho. Kami baya pud ang naghatag ninyong income. Tamo nang tabangi sad kami. Sa pagkakaron gipasaligan ni Garcia ang mga katawhan sa isla sa Camotes nga mangita siya og solusyon sa ilang problema. Sa ako mga kaigsuunan sa Camotes, I feel with you. Nipati ko sa inyong kalisod. Maningkamot ta nga mangita tagpaagi ug unsaon ni nato pag-address. That is as far as I can tell you. Kaya di ko musaad sa di nako matuman. Pangitaan ko ning paagi. Sa pagkakaron, wa pa ko kitag paagi. Ang akong commit ninyo nga maningkamot ko pangitag paagi. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada.